Doon na kayo pagkita. Oo. Ato na ta. Oo. Ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit, nga dili ikaw kanako ihikaw. Daw sa tinuray, ikaw man di ay ang hinungdan sa kalipay ko. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutupan kundi ikaw da, ug wala na'y lain pa. Bisan pang kapalaran, buot mo babag ka nato. Apan andam isugal ang akong tanan, diha kanimo bugti sa gugma mo. Makiangayon nga angay ko pangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutuwapan kundi ikaw da, ug wala na'y lain pa. Pananglit dili ikaw Bay, kumusta na mas? Bay, Christian. Tuwa pa lagi sa hospital, bay. Kinahangan pa mo siyang mahibilin dito. Mao ba? Pero nipasalig man to si doktora bay nga makakitag balik si Bay Christian. Oh, ayun noon. Parang di na siya mag-uol. Gawa lagi bay. Ano man? Nakitam na ko si Lilak bay. Ha? Nya, pagkasulti mo. Naam si ubang laki bay. Si Romel? Dili bay oy. Lain man to nga laki. Taas magbuhok. Mao ba? Dili di si Romel yang kuyog bay? Di lagi bay. Naglibog mo bay kung kinsa tong kawana. Abi mo na ko si Romel yang kuyog. Di gito si Ramil bay. Ako gusto lang giapas. Wala na ako sa maapsing. Kalit bas lang nawagtang bay. Sure ka nga si Lilak dito mo nakita. Naara ba joy kanang pre-preha og naong.
Yan bay. Kato si Lilak bay. Tanan anggul ato niya memoryado kay nako. Di jud ko masipyat ato. Ya. Sexy lang siya bay. Di ko apaog samot. Nami pa jud kay sinuluban ron bay. Nagawa no. May buong man sa ta. Saon na lang ka bay no? Kung makahibaw si bay Christian. Na. Samot jud og masakitan bay. Ayaw sa lang sulti si Bay Christian bay. Karon nga nagatubang pa sa operasyon sa iyang mata. Ayaw lang sad siya sulti anak para di siya masakitan. Kadua sad para di makalitan ba. Ako lagi bay. Bitaw na akong ginahuna. Andiyan na ako sultian si bay Christian eh. Karon di siya masakitan bay ba? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why Okay. Mo na inyong dialogue ah. Ikaw Sarah, bisag unsaon Lilak. Traitor ka jud. Lilak. Wa ako mangilog nimo. Ako ang una niyang gigugma, dili ikaw. Salbahis ka. Atakto nimo siya, bugnoon nimo siya. Lilak, try lang sa dugsukol. Okay? Sige, roll ta. Okay, cameraman. Ready? Sige. Stand by. Roll. Action! Bisag unsaon ka, Lilak. Traidor ka gyud. Wa ko nangilog nimo. Ako ang una nang gihigugma. Salbayos ka! Cut! Okay. Kung mo buhaton ani. Mag-emote lang ka. Magila ka. Ako lang ikat. Padayon lang si mong debate, okay? Okay, sige. Okay, cameraman, ready. Stand by. Rolling. Action. Grabe. Enjoy kayo ko. Naku! Grabe, hindi ako malimtan. Oh, by the way. Ano ba?
Pwede, pupiyong sa ka. Sige na, surprise mo. Sige na, Di ba? piyong ha. Zalali yun. Manguan ka ha. Wait, kuhain ko. Wow. Nakagusto ka? May isa po. Sure, parahin mo guni. Sige. Gusto ka ako mabuta? Oo. Wow. Okay ah? Kinahan ka? Nindot kayo. Salamat kinakagusto ka. Salamat ha. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Excuse me ha. Bay! Bay! Dito ba yun? Ay, agwa? Kamera lagi ba? Asa ba? Ikaw ba? Anong amakang pala gabi? Ano ni ba? Lantan mo na akong asawa ba? May makilaw di ba? Ano man? Makilaw ta? Oh, sige! Nga, ansa man? Palitan na ito ng tuba. Ang maayo ba? Sige, palitag to ba? Sige, bay! Panak da! Muna akong ipapon. Adyo sabi ha. Hindi ang cellphone, si doktora na ba? Gusto na ka si Christian. Sige, bay! Sige, bay! Sige, bay! Hello, doktora. Kumusta naman ka diha? Uy, pwede ba gumanay ka sa syudad? Ha? Ano sa si Bay Christian, doktora? Uy, maglisod ko sa pagsulti nimo. Lang ka lang, be, karong dayon. Sige, doktora. Ang kanang, ano sa man lagi, doktora? Itagtangan naman ka sa bindahe si Bay Christian. Sa man, makakita na siya? Lang ka lang, doy, ha? Pagdali. Sige, doktora. Larga ko karon dayon. Pastilan sa puy. Ano to, bay, Dudoy? Uyuan mo sa tanim mo. Kuan man gud bay, anang palargahon ko ni Doktora Jasmine sa syudad. Nga, ano man ko no? Maglisod lagi sa sulti na ko bay. Makiyawan na noon ko ani. Oo ba, bay? Ikaw? Ang ng isda sa inyo ba yun? Kaya nakilaw ani? Nga, karang nagdayan ka mo. Ato? O bay, kinahanglan dito na ko ato dayon kay kabalaka man to si Doktora. Dito ba isad no? Kung alam to bay, kaya basig nausa na to si Bay Christian dito. Lagi bay? Bay, kalay bahala ng isda. Kalay bahala kilaw ana. Sutihi lang sa ko kung sila may. Unsay lami, parat bay. Sige na, oy. Ako na bahala ni. Tultihan na natin ka. Sige, pero
Mag-inis ako. Magdas ako kilisan. Siya sa hitabo dito. Ngangon sa. Sige, bay. Bay, ato na ko bay. Salamat na bay ha. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinut wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwapan kundi ikaw da ug wala na'y lain pa. Pananglit dili ikaw makuha, unta dili na mabuhi. Bay? Bay Christian? Bay Christian? Bay, mayo kay ni anak ka. Bay, kumusta naman ka? Ari dahil ko kay nanawag mo si doktora. Ya, ano sa man bay? Makakita na ka? Pakyas bay. Ha? Di gapon ka makakita bay? Kani bay? Nakita mo ako man bay? Bay? Palpak di gapon bay? Pait kay bay. Wa jud ko'y makita. Ya bay, ang saan na ani ron? Asa man si doktora? Bantog na din nanawag siya. Kay palpak na yung pagpupira ni mo. Naaraman to siya diha. Alasan jud ani gud. Hinam-hinam na mga niko bay nga makakita nimo. Kung ikaw makakita na ko. Pero Dawat naman ako ang tanan ba? Bay, mahimugag ko ang kunin mong tubig sa ref. Uhaw manggod. oh, sige bay. Sabat na ha. Paan ka. Salamat bay. Ayaw na bay. Kanang violet. Bay, kani? Oh, kana. Violet. Makakita ka bay? Yes! Makakita na ka bay? Yes! Makakita na ka bay? Makakita na ka bay? Bay, Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal